Mga igsoon, diya sa atong barangay, diya sa atong lungsod, distrito, probinsya ug nasod, nakasulay na ta og mga pangulo ug leaders nga walay klaro. Nagpakasayon, nagpahayahay lang sa kaugalingon ug wala magtarong sa pagpanirbisyo. Kun ang mga pangulo dili tinud-anay nga mo serbisyo, luoy ang mga tao. Ang pangutana, angay bata masuko ug mureklamo? Unta. Pero kun sa pagpinili ay wala ta mo buto, wala nato himua ang atong civic duty, wala tay katungod nga mureklamo. Matud pa, bad leaders are elected by good citizens who do not vote. O kuno galing ni butarta, pero ang atong boto gipabayloan og kwarta, nan wala sad tay katungod nga masuko og mureklamo. We only deserve the kind of leaders we elect. Dili ba? Mao nay giingon, agwantaha. Mga igsoon, sa balaang kasulatan, ang mga pangulo sa katawhan gitawag og shepherds, magbalantay sa karnero. Ngano? Tungod kay sila man ang giasahan nga muhimo sa papel sa Dios isip magbalantay sa iyang katawhan. Kings and rulers are supposed to be God's representatives in the midst of His people. Pagkanindot unta, kun masabtan kini og maayo sa tanan natong mga piniling pangulo, angay gyud sila tawgon og honorable tungod kay sila ang nagdala sa presensya og gugma sa Dios taliwala sa iyang katawhan. Pero mga igsoon, sa kasaysayan sa piniling katawhan sa Dios, daghan sa mga pangulo o magbalantay sa karnero nga wala magtarong. Ang balaang kasulatan nagmatuod nga mas daghan ang daotang magbalantay kaysa mga maayong magbalantay. Ug hangtod karon, murag walay kausaban. Mas daghan gihapon ang mga pangulo nga nagbinuang